Napulog upat nga Domingo sa tuig. Salmo 145. Daigon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Diyos. Daigon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Diyos. Ibayaw ko ikaw, Diyos, ug hari ko, ug daigon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Matag adlaw daigon ko ikaw, ug himayaon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Daigon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Diyos. Ang Ginoo maayo ug maluluyon, dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan, ug maluluyon sa tanan niyang mga dinuhan. Daigon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Diyos. Papasalamata kanimo, O Ginoo, ang tanan mong mga buhat, ug padayiga kanimo ang imong butang mga alagad. Pahisguta sila bahin sa himaya sa imong gingharian, ug tiya sila mahitungod sa imong gahom. Daigon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Diyos. Ang Ginoo matinumanon diha sa tanan niyang mga pulo, ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo nagpagbangon sa tanan nga napukan, ug nagapatindog sa tanan nga nangapilay. Daigon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Diyos.